paglaom mayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag digital missionary volunteers, star senders og supporters. Ang atong tema karong July 20, giuluhan kini og power to think and do. Ang gahom sa paghunahuna og sa pagbuhat. Ang atong teksto makita sa Job 28 verses 18. The price of wisdom is above rubies. Ang bili sa kaalam labaw pa kaysa mga mutya. Kapag laom, ang balaang kasulatan mao ang himpit nga estandarte sa kamaturan, busa kini hatagan og pinakataas nga luna sa edukasyon. Aron madawat ang edukasyon nga takos sa iyang ngalan, atong dawaton ang kahibalo may tungod sa Dios. Ang magbubuhat og ni Kristo nga manunubos, sumala sa gipadayag sa balaang kamutuoran. Ang matagtao nga gibuhat sa hulagway sa Dios, gihatagan og gahom susama sa magbubuhat, talagsaon og adunay gahom sa paghunahuna og sa pagbuhat. Ang mga tao nga sa diin kining gahom giugmad, mao kadto mga tao nga nagasangon sa mga responsibilidad, sila nga mga pangulo sa estado nga makaimpluwensa sa kinaiya. Mao'y buluhaton sa matuod nga edukasyon ang magugmad nga maugmad kini nga mga gahom aron sa pagbansay sa mga batan-on nga mahimo mga nagahuna-huna, thinkers. Og dili lamang nagasalamin, reflectors sa mga panghuna-huna sa uban. Imbis nga ilang ipunting ang ilang pagtuon sa kung unsay gisulti o gisulat sa uban, ang mga estudyante giyahan kung asa nagagikan ang kamaturan, ngadto sa lapad nga kaumhan nga abli sa pagsusi diha sa kinaiyahan o pinadayag. Dadun ang mga batanon sa pagpamalandong sa mga dagkong kamaturan sa ilang katungdanan o sa ilang kapalaran o ang ilang huna-huna mapalapad o mapaligod. Kining mga matang sa edukasyon, maghatag og labaw pa sa pagdisiplina sa pangutok o mental, og labaw pa sa physical nga pagbansay. Kini nagapaligon sa kinaiya aron ang kamaturan og pagkaligdong dili sakripisyo sa hinakog nga handom o kalibutanong ambisyon. Kini nagapaligon sa huna-huna batok sa dautan. Imbes nga ang usa ka agalon nga pagbati ang mahimong gahom aron sa paggunob, ang matag motibo o ginahandom gidala aron sa paghiuyon sa mahinungdanon nga mga prinsipyo sa kamaturan. Sa dihang ang pagkahingpit sa kinaiya sa Dios gikinabuhian, ang hunahuna mabago ang ug ang kalag mamugmog na usab sa lagway sa Dios. Hataas sa labing mataas nga maabot sa tawhanong hunahuna, mao'y gihandom sa Dios sa iyang mga kabataan. Ang pagka-Dios nun o pagkasama sa Dios may tumong kinahanglan kabuton. Diha sa atubang sa mga estudyante, adunay abli nga dalan alang sa mapinadayunong pag-uswag. Aduna sila'y katuyuan nga dapat kabuton. Ang estandarte nga dapat makabuot nga nalakip ni ini ang tanang maayo, putli o pagkahalang dun. Sila mo ba abante sa labing madali o kutob sa mahimo, sa matagsanga, sa matuod nga kahibalo? Every branch of true knowledge. Apan ang ilang mga paningkamot, magiyahan ngadto sa butang nga labaw nga mataas kaysa yano nga kahakog o temporaryo nga mga interes sa mga ang langit mas hataas kaysa yuta. Education, pages 17 and 19. Kapag laom, kitang tanan gibuhat sa lagway sa Dios o gihatagan sa Dios og gahom sa paghunahuna o sa pagbuhat. To think and to do. Busa kini nga gahom atong ugmaron aron makapaligon sa atong kinaiya og ang kamatuoran og ang pagkalingdong dili masakripisyo sa hinakog nga handom o kalibutanong handom. Hataas ang handom sa Dios alang kanato. Busa kabuton kini nato pinaagi sa paggamit sa gahom sa paghunahuna ug sa pagbuhat nga gihatag kanato sa Dios. Magaampo kita. Dios ug mahigugmao namo nga amahan sa langit, salamat sa kaalam nga imong gihatag kanamo aron sa pagibalos sa maayong dili.
og sa paghandom sa mga butang nga langit nun, labaw pa sa mga yanong temporaryo nga mga butang. Sa ngalan ni Jesus. Amen.